dunay usa ka kinaiya isip magtotoo nga gipakita si Jesus karon nato, isip model siya nato sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang kinaiya niyang gipakita mao nga inig kadungog niya or inig kabasa niya sa pulong sa Ginoo, iya dayon nang i-claim nga natuman kini. I-claim niya ba mo na pag humanyag basa sa sinulat ni Propeta Isaías, ningon dayon siya, kining bahinas kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Nganong nakasulti man siya ato? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Siya Rosan. Nakasulti siya ato tungod kay siya mismo may desisyon nga iya tong tumanon. Karon naminaw man gyud mong pulong sa Ginoo labi na sa unang pagbasa sa Salmo. Makaklaim mo nga kini karong nabasa matuman sigon sa nadungog nga gibasa. Kaklaim mo ana. Sige, ingna ko na imong tupad. Ingna ang gibasa karon natuman. Ana. Sa ato pa ang unang pagbasa naghisgot ra batog higugma ang imong isig katawo. Kay kundi ka mahigugma sa imong isig katawo nya magsikag ingon na higugma kas Ginoo bakakon ka. Natuman na. Wa na gid mo roy gidumtan. Wa na mo'y gidaog-daog. Kanang inyong mga anak, wa ninyo sige kasaba. Sige yaw-yaw. Daog-daog mo na. Mo na nga diri sa atong ebanghelyo niingon diri pagpagawas sa mga dinaog-daog. Sagaran rabas dinaog-daog ang kanang yung mga anak gagmay. Muna ini kadako sa dana nila maghuwat sa na silang mudako, sila na say mudaog-daog kay natakdan man sa ginikanan. Mao nang naagi ng term sa mga bata, salig la kadako kada karulig dako nako. Ana, murabag na sila'y saad ng daan ba? Ako sa una, mo na akong saad sa akong mama. Sigihan kong latos, kung karulay kadako na akong suklan tagyog ka. Ana ko nahuna. Mo to pagkadako na ako, hilak lagi sa mama. Naliwat man ko siyang batasan. Ako na sa siyang kasaban. Asawa man nga, mauntay akong saad. Kamo din ni Ron, kanang linatos, binunog sa ginikanan. Wa de mo ron mo sokol sa iyong ginikanan. Oy, kaklaro na mga naong ninyo. Sokol, Ini kadako na, musinghag sagbaos. Nga naman, tungod kay, wa katuman, nagpasapasara ang apan sa atong pagkatao. Muna diri sa atong, kaning atong ebanghelyo, Salmo, Ginoo ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo, pasabot ani mutuman unta sa imong pulong. Kung mutuman lang gid ta sa pulong sa Ginoo, kitang tanan gid ba mutuman, wagtang ang tanang problema sa kalibutan. Tuo mo dili? Tinuod gina tanawas Kristo nga sige yung tuman naay masakiton, ayuhon dayon niya. Ang bakol, iyang palakton. Ang buta, makakita. Sinanggana? Unya kung kitang tanan, magtuman ta sa pulong sa Ginoo. Maliwat man tan Kristo, kay matod pa sa unang pagbasa, ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo, anak sa Dios. Og ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Nya maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Isa to pa, mahimo man ditang anak sa Dios, nya si Kristo anak man sa Dios, makaayo magmasakiton, makapauli man sa pananaw sa buta, makadungog ang bungol, gani makapadaghan pas pagkaon. Unsa pa may problema sa kalibutan? Yang anong wa man ni maayo kaning COVID, niya naman say Omicron.
Sige man tatag-tap-tap. ako magtap-tap ron kamo, sige mong tap-tap ya. Nga naman, matod pa sa report, daghan ang masinupakon. Galabi ang masinupakon kaysa mutuman. Pagkakita nga murag ni us-us na kuno ang kaning kuan, ang kaning sana ang cases, hala, abli dayon, sige dayon, wa nay limit, tuan na sad, nisaka na sad, stage, ano to, level 3 na sad nga, kuan, alarm or alert, niya, nga naman na, masinupakon. Pragod anang baksin, kung sa gisulti, ingon dayon ang atong gobyerno, makabaksin lang tag 75, manting ito, 70% of population, wag tang na ning COVID. Nakaabot di ay. Waoy. Daghan kayong muingon nga, ada, too man kaana, ana. Ako na, posible sa tinuod, nga dili nakatuhuan. Pero, ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung musunod mo sa akong kabubuton, bisan unsay inyong pangayoon matuman, kana tinuod gid na. Nya pila na malang kabuk ang nisunod sa kabubuton sa Dios karon? Nabitay ni ingon ako, Brad. Kay lain man to siya tinuhuan. Nya di siya mag-father nako, mag-brad siya nako. Brad, unsaon nimo pagkahibaw nga matapos na ang kalibutan? Ingnan ko. Pari ang gyuga. Kibaw ka? Nako ikaw, kibaw ka? So, kibaw ko. Ano sa matapos ang kalibutan siya? Dili matapos ang kalibutan. Kay basta naapay nagtuos Ginoo, nya daghan ang magtuos Ginoo, di matapos ang kalibutan. Kay mao nay nahitabo dito sa Ninibe, pagtuo nila sa Ginoo, wa na sila patyas Ginoo. Nako nya, napadero ni tuos Ginoo. Siya, ako tuo ko, ikaw tuo sa kadaghas mga Katoliko, Kristiyano. Nako, unsa man day tinuod nga pagtuos Ginoo? Unsa may tinuod nga pagtuos Ginoo? Mao lagi ni dinhi, ang nagtuo kanako, nagtuman sa akong mga sugo. Ana. Nya pila maron kabuk nagtuman sugo sa Ginoo. Ako di siyang giingnan, ikaw mutuman ka kanang giingos Ginoo, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayonan ug ang halin ihatag sa mga kabus, lingo-lingo ni listen ako. Nya pila maron kabuk pares nimo? Nya sugo asag ko ingon ana, basig mulingo sa ko, ihatag ang tanang kolekta ngadto sa mga kabus. Listen na yan. Korte na kong dupa-dupa ni, nya ako lang ihatag sa mga kabus. Di ba? O nya, og maunay hinungdan nga pulos talingo kay lisod ng sugua. Kinsa naman lay nituos Ginoo? Human naman sila si St. Francis of Assisi, si San Roque, sila si Bishop Chupilo Kamumot, gituman man nila. Kinsa pa may musunod nila karon? Napa? Tas ka mo. Tanawa. Wa na mo tuo kana simple pa kay nang sugua. Unsa nakakatong giingon ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nya pasaylua lang nagkapituan kapito. Kinsay mo sunod ana? Wa na. Si Jesus gisunod man ang Jesus. Gisunod sa nas mga martir sama ni Lorenzo Ruiz, ni Pedro Calungsod. Human naman to sila. Kinsa pa maroy mo sunod? Tas kamot. Dinhi palang dapita. Galisod na. Unyag punan pagid nato nga niingon si Jesus, ang labing dakong gugma nga imong ikapakita sa imong gihigugma mao ang pagpakamatay para kaniya. Gituman man na ni Jesus, gituman na ni Pedro Calungsod, gituman sa na ni Lorenzo Ruiz. Kinsay mo sunod? Tas kamot. Kay patyon day nato karon. Karon gid ayon. Patyon gid nato.
Mo nang niingon ko niya, kung ako'y imong pangutanon, Brad, og di ni mag-usab ning daganas kinabuhi, duol na kay matapos ang kalibutan. Murag sunod semana, tapos na ni. No. Nga naman, wa na'y mutuo Ginoo. Sa tinud-anay gid ba nga pagtuo, pulos-pulos na tabakakon. Nga naman, unsa may atong pamakak, kana bang giingon nga, sa nag-ingon ni Kristo? Kung moingon kang nahigugma ka sa Dios, apa nagdumot ka sa imong isig katao, bakakon ka. Na di na pamakak day. Kanang inyong pagsimbaron diri o kani akong pagmisa. Na di man dayta ka maong mohigugma sa tinud-anay. Di na pamakak. Lingya imong tupad. Lingya. Ing na bakakon ka. Ing na kanang bakakon ka. Sige. Di ba, ingnon sa gana niya, ikaw, unsang saga? Agtod-tod lang taan sigar ba kayong adlaw, sakit kaya kong mata, muta sa tong ato diyang in-charge. Tatoy in-charge na to diha, gastuan man tanan nato. Wow. Na. So, taghan lagi kay nato nga bakakon baka na bitang padre, buhaton ko na padre. Buhaton ko taon. Wow. Parihara sa na si Ginoo. Sige tagsanong. Kanya, di ay. Wow na siya. So, ang buhaton karon unsa man? Renewal. Atong paningkamutan nga ma-renew ang atong kinabuhi. Nga magsunod na ta sa pulong sa Ginoo. Mao na siya atong buhaton nga kana nawa na ang silaw. Mao na buhaton. Mag-renew ba? Dili magdanghag, no? Mao na usahay kita god ko ana kay ta kumpiyansador. Na maabutan kita sa panudya. Nang liwat sa ni pare kumpiyansador sa ni. Mangita gid paagi nga ato nang masagang ang mga pagtintal sa yawa. Nya unsa ang pagsagang? Set gid ang mind, desisyon karong adlaw tumanon kuning akong nadungog. Og kun imo na nang sugdan og kitang tanan maghimo ana na ay dagko kay grasyang moabot sa tong kinabuhi. Duha naman lang kaadlaw magsaulog na ta sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mao na ni ang pag-abot sa atong kaluwasan. Kay ang Ginoo, si Kristo, kaduha man siya moabot sa atong kinabuhi. Ang una, nga pag-abot, moabot siya isip manluluwas. Unya ang ikaduha niyang pag-abot, moabot siya isip maghuhukom. So the first coming, ano sa to? Savior. Ang second coming, Judge. Asa may gusto ninyong sugaton? Ang first coming o ang second coming? Sama mo, naamang mo? Unsay inyong gustong sugaton? First o second? Di pwede ang first. Kay human naman na. Ang second mo'y atong sugatonon. Human na lang first. Nya kanus-a mo na niabot sa tong kinabuhi ang first coming. Ang pagbunyag nato. Pagbunyag nato ni abot na si Kristo isip Savior na luwas tagikan sa sala. Nga naman, tungod kay matud pas unang pagbasa na ay tao nga mag-andam sa iyang agianan. Apan kinsa may makalahutay, inigabot na niya. Ang pasabot aning mag-andam siyang agianan, mao si Juan nga magbubunyag. Nya unsa may role ni Juan nga magbubunyag? Matud pa diri sa unang pagbasa. Naminaw mo sa unang pagbasa. Mao niingon diri, kinsa may makaharong inig padayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Mulimpyo ba? Mao na kanang bunyag
mulimpyo na nato si San Juan Bautista o si San Juan nga magbubunyag, bunyag ang iyang sentro kay maunay mulimpyo nato sa sala. Nya kumusta man mo ron? Limpyo mo o hugaw? Gilingi anay mong tupad, kablitay na limpyo ka o hugaw. Nganong di man mo manglingi? Unsa man ang inyong liog? Naigo ng udit? Nitikig na inyong liog? Lingi ba inyong tupad ba? Ana, lingi. Ang di mo lingi, di kaabot ugma. Sige. Ingda unsa man ka limpyo o hugaw. Kay usahay god kita ra say gahimo-himo og judgment nga hugaw ta o kaha limpyo ta. Ang mulimpyo gyud nato mao gyud ang pulong sa Ginoo. Muna si Juan nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato sang misyon isip mga Kristiyanos ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Maubtan na dinhi magsigig ingon na nako mo komentaryo na usahay ang uban ba siya. Sige makagbalik-balik anang mga kabit padiroy kana mga kilay kanang naang mga kural. Ngano sige na nimo balik-balik? Wa jud ka mapuli ana. Nako, unya na tingalig muundang na mo sa pagpangural. Di na ko muhisgot ana. Unya na tingalig muundang na mo kiskis na inyong kilay. Di na ko muhisgot ana. Nga naman, tungod kay mga gitawag manasiyag mga gagmay o dagkong sala, vanities ba o vanities? Kana bang vanity? Pagwapa gyud kuno, pagwapo gyud kuno, vanity man na. Mao nay gitawag nato og pagsupak sa kabubutos Ginoo. Sige kitag sulti. Mao na kinsa may makaharong matod pa sa unang pagbasa. Ang makaharong kadto ra sang muputli sa ilang kaugalingon. Tanawa si Zacarias. Hugaw ang iyang hunahuna sa dihang gianunsyo sa anghel nga magmabdos ang iyang asawa. Kay ang iyang asawa nga si Isabel tiguang naman kaayo. Ibutang ta lang mga 70 na tukapin ang edad. Motong si San Juan si Zacarias nakaingon siya, mamabdos pa ka na? Di ko makatuwa na. Ingon ding anghel, kay wa man ka mutuo, hugaw mang imong kasing-kasing, di man ka mutuo sa pulong sa Ginoo, maamang ka. Naamang si Zacarias, ang kahugaw sa iyang hunahuna nga di siya mudawat sa pulong sa Ginoo, ipadayon gid niya ang iyang gihunahuna, naamang siya. Nakaron sa atong ebanghelyo, pagkatao na ni Juan, nganlan unta nila og Zacarias, kay mo may ngan sa iyang papa, junior ba? Kay buktong anak god. Di ba mao man ginay ato na karon gani kusog itang muhingan og mga bata. Lain-lain lagngan, lain-lain sag spelling, maura ang pronunciation pero ang spelling Osbon. Unsa man na? Ato nang hunahuna. Hunahuna na nato tawhanon nga style, tawhanon nga standard. Doon na sa sila standard sa una. Karon, pag ingon nila nganlan tanig Zacarias, unsa may sultis asawa ni Isabel, ayaw nganli siyag Juan. Kinsa may naghatag anangan nga Juan? Kinsa man? Ang lula, ang lolo, ang mama, ang papa, nga i-combine dayon ang mga ngan. Unang doon ay mga komedya nga ang ngan sa papa si Concordio, nga ang mama kay si Dominga, ang ngan silang anak, Kondom. Kombinasyon sa Concordia o sa Dominga. Nasa uban katong pag-abot atong sa to Skylab, kato ba ikong Skylab mahog ba? Nasa pare gabunyag kisay nga ni Skylab. Kadto sang pag IDSA revolusyon kay mao may pagkatao ang sad IDSA. Mga binuang nangutana ka mos Ginoo ana nga mao ba ni ang hustongan
Karon kay naa say natawo atong pagbagyong Odette. Unsa kay ingan? Odette po. Yang ano nga ani, unsay nga ani? Hagunoy. Siya nga naman sa dito nagibuhat sa Hagunoy yan. Ano bang murag gihimo na lang hinoong record sa history ba? Unsay nga ani? Kausyong. Siya nga naman sa dito nas kausyong na himo. Giparking din kausyong kilid sa ilang balay. Dito sila bagi ayo Ako lagi kisay nga nani pari kasi nga naman siya. O natuloy niyong hinaon-naon anak ni pari maingon sila nga mao manggoy pagwalis pari dito sa amo mo'y pagkatao ani na siya. Siya liwat man lagi ni pari. Siya ang kuan man na nakalitan ang asawa ba samtang nagmabdos na hatutok pare mutakod man kuno nang naong adto basta kinsa imong tutukan mutakod kuno na mabitan nang aning ingon sila nga sigig suod pare namabdos siya napamabdos pare niyo na pare oy pagkataon liwat lagi nimo padir ingon ka ana magina basta magsigig tan-aw mo liwat manas kitanaw. Nabita mi silingan nga Pinoy ko kay sila. Ang asawa pagkamabdos hilig man kayong salida ni Bruce Lee. Ang iya kaning anak angan yun Bruce Lee, ang isangay Bruce Lee. Pagkatawag yung bata, antod karon ang naong yun niya, Bruce Lee yun. Asway ninyo, sige tutok ni Spaderciano. Samtang magmabdos mo, basta lagi, katawa na. Liwat. Kana, kung ganahan mo aning naunga, pero taluura sa daning naunga. Ingon sa mo, bahala lang sa Badiroy. Di lang sa may gusto maliwat ni mo amo anak. Mo na, ang standard, niabot man ako aning istoryahan. Nya magdudag yung bana ba? Siya, ato ning ipadiin mura ginig nakatiko ang ginida nakatampo ginis pader ani ipadiin sus pariha magdiin pare mingon dayon padir imo gining anak kay pariha magdiin mingon dayon pare sayop manggay nang kabaw o patiil kana pa bang device di oy atong iparipit mao gyapon sakto gyapon siya na masay sayop na permanente di ba? Anak pare, mulusot ginang pare. Diya bitay gulang-gulang nga madre, nangasaba nako ba? Nako tiray na lang tuga-tugagog pangasaba nako kay di ra ba jud ka kapiog nako pare gud ko, madre ra gud ka. Suko jud kay siya nako, kay tungod lagi ni akong winalihan. Suko jud kay siya. Padir, anong daghang isa giyaw-yaw bang ano kuno magsikog pakatawa, ang sama kuno ning ako, mura kuno kog naasa kana ganing unsay nga na kanang mga itbulaga mura kuno ko kanang naasa kana bitang comedy bar ana madre strikta kayo nakain na lang lagi tuga-tuga dia ter kay di lagi kakalusot lagi nako akong komedya-komedyahan ba suko na jud guys ya nako na ikaw magsikag suko-suko nako main love jud ka nako akong gana komedyahan ba yan suko gyud siya padir wa man ka mo respetos imong pagkapari og sa sanktuaryo nga holy man ay nako lagi ko nako lagi dili ka kalusot nako lagi ako gana nadugay ang madre siyang kalagot magsige siya simba kay mangita siya nako ba dito man hitabo Manila mangita siya sayop kay iya na sa konsultihan ini humas misa ikakita ko diya nako mingon na sa ikakita nako niyang musimba mingon na sa ko niya nasa ning mangoreksyon ay ana sus nadugay ang madre magsige na magsimba sa akong misa nadugay magsige na siya pangita nako makikistorya naman nadugay nagpa-counseling siya buanga pa dahil sige kong paminaw nimo na in love man ko sa imong misa ako ang madre nga sobra na 70 edad na in love man nako noon pag celebrate ko niya sa iyang ika-50th anniversary sa iyang religious life ako giyang ipangita nga mo'y mumisa. Na siya igsuon nga obispo. Wa niya pamisaha. Ako giyang ipamisa. Ningon dayon siya, this is the priest nga nakapatandog sa akong kasing-kasing. Ana siya.
Ambot, ambot laga, buhi pa batong madriha karon. Unsa may nakatandog siyang kasing-kasing ang iya kunong pagka-judgmental. Ang iyang standard nga tawhanon mao kunoy iyang gi-impose nga rinako, and later on na-realize niya mas nindot gid kuno ang humility o ang openness. Kay daghan day kayong nindot nga mensahe ang imong madawat basta open ka to the word of God and to accommodate kanang gitawag bag mga sitwasyon nga sukwahi sa imong standard. Muna ka nang ginikanan na kusog ay maminaw sa mga anak, dili magsigig hukom sa mga anak, kanang ginikanana, may kaina, muatiman siyang mga anak. Lagi. Pero kanang mga ginikanan ng iya yung gusto mo yang i-impose, patay ng ginikanana. Konsumisyon yun na. Oh, tinoo dili. Kanang pari nga di yun maminaw sa sakristan, magsige ra ginagyaw-yaw muna karon diri bag-o pa lang nakayaw-yaw na sad ko. Ingon sa silang duha, mirisi naunay siyang wali. Bitaw, importante na kanang standard ba? Muna si Juan, angan nga Juan, hinatag tos anghel, na hinumdom si Zacarias, nga mautoy gihatag sa anghel, si Elizabeth, na hinumdom sad nga mauni angan, nga gihatag sa anghel, kay ang tumong ni ining maong Juan, ang meaning, tig-andam sa agianan sa Ginoo. Pasabot doon ni misyon kining maungan, gisunod niya angan nga gihatag sa anghel. Unsa may nahitabo, nalimpyo ang hunahuna o kasing-kasing ni Zacarias, nalimpyo o nasunod na niya ang gustos Ginoo, na ayo ang iyang pagkaamang. Kining atong giantos nga COVID karon, nganong wa ni maayo, gipun-an na hinuog udit. Wap agani maayo ang COVID, gilabhan na sa tang udit, tungod ni sa atong pagkamasinupakon sa Ginoo. Masinupakon, kusog kay tang musupak-supak sa ginagmay og dinagko nga kabubuton sa Ginoo, supakon gid nato. Mao na. Dito anang imong tupad, pangutan-a, ing nakusog ka mosunod sa Ginoo. Okay, ina. Naon tong mutubag ba di man gani mo mulingi tanawa. Supak. Magsing palingi unas na sige palingi sige palingi. Sige na, lingi sige na. Ay magsupak-supak god sige na. Lingi ba? Hoy. Kanang di mo lingi, madayunan gina, di na gid mo kalingi ba, bantay lang yun mo. Di na ta kamaong mulingi sa atong mga silingan, labi na karon na magani uban, di gyud maikog sa silingan. Ang sin nga nilupad, kawaton pa yun. Saan? Ang buangon, mamundag ko. Kita din sigitang pa-charge ang mga cellphone diya. Gasto ta ng krudo, perting daghanan na itong gasto para maka-charge lang mo cellphone. Daghan kayo ni-claim, padir nawa akong cellphone. Samtang ga-charge, gikawat. Ang akong charge, sa ito nga na, power bank, nawa, tuo na taong luha. Na kung anong imo masang gibiyaan, apongin na diha. Biya-biyaan man sad nya minyo ra ba nako mao bitaw na ay nagbiya-biyae kana power bank ra gani na unsa nakagbana nimo imong biya-biyaan tanawa di ba hurot yung bank ana. Ano bang di kita ka maong mutan-aw sa panginahanglan sa silingan. Dini mo ingon ang uban padir, grabihan ang imong gibuhat oy kadaghan anang ga-charge dia, dibayad na nako love offering. Siya ni offer nako panagsara kay wa ginay love ng mga naunga. Nya sag mapugos, hulgal lang sag piso, yaw-yaw pa. Sige pa, love offering mo yan. Mura bag pilay gihog piso. Akan naging ako mga sasing boys din ay mo kumpiyansa na maniid ba yan ni-report na ko ingon siya, padir kana ba siya? Ilang gitimanan ang sinina? Siya, kana ba siya? Nako nga naman siya, wa ba yan na muhatag og love offering? Nako, nganong kasiguro man ka? Siya, dito man ko, niya giingnan man to ni, kanina ito si, saan nga na? Shin, ate
Ilam ng tawag ko atisim, ana, ingon sila nga, gingnan man nga, uy, imong love opiring, ni anak ko nung adto, iyo ko nung gitanaw, ni anak ko nung adto sa kanaganing sa box, kanang love opiring ba, gidukdok pa kuno kay para murag masud, murag papel ang gihog, isa, pero wa man ko gisud pa der, gidukdok lang. Ang mga bata, apti kay mata, ay, mga buangon ko na mga bata, dali kay nagapasiplat. Kay nga naman, mao man sa na ilang buhat, anak hugo kay mo charge puna diha anaon din nila niya dokdokon ba aron kuno hay purag papel ang gihog kay moongot biya ng papel di mga pakon aron mo hog hapak-hapak sa kuno to katong babay nako ay binuang siya na tanawa pa din wa gina mohog nako mo mga buangon jud mo dagko na mao na diha nya nganong gibuhat man nato kay mitan-aw tas panginahanglan sa atong isig katawo nanginahanglan og charge maka-charge. Pero isip pare, mas nakakita ko sa tinuod nga panginahanglan ang atong pagkamasinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Siging puyo-puyo, wa magpakasal. Wa ka mo magsupak-supak, ana. Nya mo simba ra ba? Nya napag imuingon ako, Pader, bago mingi kasal sa huwis, pwede mi blessingan. Nako mga buangon, mamong dagko. Nganong nagpahuwis man mo, wa man mo dinhi magpakasal sa simbahan, nga inighumas kasal sa simbahan, legal man na og sakramental ang epekto ana. Nganong tuar man mo legal, wa may sakramental. Isa, mahal man ko dinhi Pader. Mahal ko no dinhi. Kinsa may gaingong mahal dinhi? Kana ra sang imong mga silingan nga gusto yung mukaon panahos kasal. Kaon ang gikuha na inom ang gihunahuna ana. Wa gid na maghunahuna og sakramental og legal. Ang dinhi usahay ang pari og di man permanente, di gyud mi mahataga gamayng pagkaon dinhi sa nagpakasal. Di mo kahunahuna ana ang pari gigutom sa sige mo kaon nitong litson, wa mo kahato diri bisag tiil na las litson. Niya pag yun ang love offering nito taga-alam ninyong 250 na inyong gasto nito tag 200,000 mga buangon mo. Nakapahungaw na dyan ko sa kong ibati. Bitaw ang ako lang ba kanang ayaw sa taon may pasanginli nga ang sakramental mo'y mahal. Barato kayo ang sakramental. Barato kayo. Basta di lang ka magpada ni anang gitawag og tawhanong standard las Ginoo. Giun sa pagkasal si Maria og si Jose, way gasto. Wa gyud gasto. Nga naman importante ang sakramental. Unsa may ilang gipreparar, way hikapay. Si Maria og si Jose sinayuran pero way hikapay. Gilimpyo nila ang ilang kaugalingon aron inikasal nila limpyo sila. Pero karon daghang nagpakasal dagko pa kay gasto, dagko na kay mga tiyan.